Kini ang sinulog beat nga binuhat sa batan-ong Subuanon nga si Leonie Lopez. 5 ka tuig nang nahimo niyang panaad nga magbuhat niini matag panahon sa fiesta. Halad sab kuno niya sa mga tawo atol ni ining kafiestahan, labi na kay siya man sab usa ka deboto. Matud ni Leonie, mo diferensya lang hinuon sa chorus ang iyang binuhat apan parehos ra gyud ang melody sa naanda ng sinulog beat halad kang Senyor Santo Niño. Mas mapasalamaton sab siya sa grasya sa kahitasan nga makapadayon og makapalambo sa iyang talento. Mahiligon si Leonie alias O'Neil sa musika, mausab kini ang gihimo niyang panginabuhian, pagbuhat og lain-laing beat ug mga music videos. Ngano naka-decide man ka sir nga magbuhat ani? Maori gid na nadalit na ko sa katawhan nga makahimo og music para nila labi na sa sinulog. Kana mao gid na siya. Part na nas devotion gid na sa Senyor Santo Niño. Panaad na ning usa ka bata noon magbuhat gyud og sinulog beat og music video matag tuig.